Sa diri nagpahipi ato mga kaubanan, mga kusgan, mga pastor nagpahipi. Ha? Kamera ba? Asa? Naka-video ko diha. Araw. Salamat at pinapos kamera. Okay, undang na. Oh. Ha? Awa oh. After sa PNP annual anniversary. 19th anniversary sa PNP MOS. Gikan sa Basay to Kanlaon. Human sa meeting pangaon na po sunod. Dinani kadaghan ang atong mga kaubanan, mga pastor sa nagkalain-lain mga denomination. Dapat tayo mga pulis nga escort sa mga pastor sa matag lungsod na naay pastor nga naka-assign na po yung mga pulis nga ipakuyog. So salamat sa Ginoo kay inani ka supportive ang ato ang mga kapulisan sa mga kapasturan ron sa PNP MOS. O inani ka mayo ang Diyos. Salamat kayo. O God bless.